matag magtotoo labi na kita mga Katoliko sa dinagko o sa ginagmay nga paagi nakasinati gid ta og milagro. Nakasinati na mog milagro. Kana bang makaingon ka milagro gini? Nakaana mo? Sinati. Man mo'y klaro. Naiusahay gagmay ra, nasa iba dinagko, ana, nga milagro. Kani, gihimo ni sa Ginoo, yaning gipaningkamutan nga masinati nato, aron ta mutuo niya. Ang tumong sa mga milagro sa Ginoo, mao ang paghimo nato nga muliwat niya. Kay kani manggong mutuo ta, muliwat gitas Ginoo. Tanawa ra gud sa unang pagbasa, si Esteban usama ni sa mga 7 katong kaabag or deacons nga gipili sa mga apostoles, naliwat gyud sa Ginoo. Ano bang di mahadlok silutan, di mahadlok patyon, mubarog gyud siya sa kamatuoran. Kamo og ingnon mo ron na patyon mo kung mo padayon mong simba. Padayon mong simba. Og naay mo singgit diha nga panguli mo og di mo muuli hotdon mo na mong patay, mo padayon mong simba. Oh, mga naong ninyo ambot lang asa ka na padong. Pero si Esteban, barog gid siya sa kamatuoran. Mausad ang mga apostoles. Sila si San Pedro, ni barogyos kamatuoran, patay na yon, gilansang sa cross. Si Esteban, o gato ning i-fast forward ang atong unang pagbasa, gibato yun hantod, namatay. Ikaduha pag yun, nga kinaiya ni Kristo, nga niliwat ang mga apostoles ba, o si Kuan, kaning mga nagsunod sa Ginoo. Unsa may kinaiya nila? Mahigugma sa mga tao nga nagsigi og paningkamot nga sila patyon, nahigugmas kaaway. Kana lain na sa nang kuan, kamo higugma mo sa kaaway, tuo magamo Ginoo, nahigugma na mo sa kaaway. Tanawa mao na di man gani na mo muhigugma sa inyong bana, igo lang nangabit. Buwagan man gani, di na mga tagdon. Di na gani mo higugmas asawa, igo rang nasuod sa pare, gidudahan, buwagan dayo, kulatahon pang usahay. Mga buangon kita. Di man mo higugma ng inyong mga anak, na inyo ginang anak, kusion man ninyo, hapakon man gani. Mga buangon kita. Muna, ang kani mga milagro, ingos Kristo ka mo, sige mong pangita nako tungod kay nakasinati mo sa mga milagro, pero wa mo kasabot unsa may tumong niini. Nakinalan mo sabot gyud ta. Ikatulo, na maliwat na tas Ginoo, ang milagro sa pagpakaon niya sa 5,000 ka tawo, ang iyang gigamit 5 ra ka pan og 2 ka isda. Napakaon ang 5,000 ka mga tao. Unsa may meaning ana para ni Kristo? Maghiusa ta, maghinatagay ta, og ang dako nga problema masulbad. Kagutom, maghiusa ra gud ta. Nya inig kahiusa na nato, maghinatagay ta. Hurot wag tang nang kagutom. Di ba? Anday mamugdoko, sige mo gana. Wa di mo makikiusa sa inyong silingan. Maubitan nang magsigog ingon kanang mga koral. Basin baya kadang imong koral naghimo na nimo nga wa na ka makighiusa sa imong silingan. Wa na ka mutan-aw sa iyang panginahanglan. Ang imo ra gyung panginahanglan, ya ang imo sang mga grasya nga gihatag sa Ginoo, mao man ay mga milagro, makatrabaho ka, kadako anang milagro nga moabot ka sa trabahoan niya, mauli ka sa inyo. Sige kag hanggap anang hangin nga dili ikay gabuhat, wa gid tay factory sa hangin.
Oxygen noon para sa mga patyo noon. Pero hangin nga natural, milagro na na di nagikan o di gyud mahurot. Tubig, di mahurot. Muna milagro. Nya ipaambit na. So ipaambit. Ang imong gugma, ang imong grasya, ang imong bahandi, ayaw kurala. Ayaw kurala. Ipaambit. Kanang imong mga tanom, ipaambit na silingan. Mga kamunggay, biyabas, lubi, sa pabilaing na inyong tanom, saging, mangga, ipaambit na silingan. Magdinaw, magkaana, nawa na niya magsikag simba din Mao na siya gipang hingusgan ni San Atanasio daan Ginoo usa ka katilingban, usa ka Dios, tulo ka personas. Tulo na gani ka persona pasabot ana katilingban. Pero ang Dios og sa iyang katilingban Amahan, Anak ug Espiritu Santo nagkahiusa sila, perfect union of nature. Ngano man tungod sa gugma, love. Nya daghan kay nabuhat ang universe, nabuhat tungod kay naghigugmaay ning Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahimo ang universe, nahimo ang kaning ni ang mga anghel, nahimo ning mga tao nga karon ni simba apil nas Padersiano nahimo tungod ana. Nya kun maghigugmaay sa ta, magsige sa taghigugmaay, mamugna sad ang mga nindot nga mga butang para makaayos katilingban. O tanawan ni rong atong simbahan, lingia ang palibot. Ingon ani Dennis una di ay. Yang anong na ingon ani naman kay naghigugmaay ta, sige palit slat. Nya karon mo, sige pa magpalit. O kapalit lang yapon kay ang Ginoo wa man mohunong. Gikan atong pagsugod og himos universo hangtod karon sige gyud hatag kay ang gugma di man na mohunong. Matud pa sa 1 Corinthians chapter 13, ang gugma mula hutay gayod. Dili gyud mohunong. Muna kanang nakigbuwag sa bana o sa asawa, mga buangon mo. Anong mohunong magkakigugma? Tungod lang kay mangulata siya? Pagpakulata lang. Tungod ba kay musuyop siya? Pasuyo pa lang na. Mamatay ramang madugay. Matukhang pa na. Nya higugmaan lang yapon, bisag tuan nas prisuhan. Higugmaan lang yapon. Matud pang Kristo, duawa lang yapon. Nya sagdam og masakiton, wa kay kwarta, atiman na lang. Wa masad maingos Kristo, ayuha ang masakiton. Atiman na lang. Kay mamatay ramang gina. Pero may nang mga matay tang naghigugmaay kaysa nagmamatay tang nagdinumtanay, mga daw kay tastadan. Kwarta ang atong gitanaw. Mo na yampo ni nato atong mga kandidato, kandidatas politika nga maghigugmaay ni sila. Maghinatagay, dili magsigig kinaurasay, magsigig pinaghutay, magsigig dinautay, mga buangon. Nya mulid kuno sila sa atong katilingban. Dako kay nasod ilang gipangambisyonan nga sila kuno'y muda ngadto sa kalambuan. Nya siging away. Na moingon jud ko ninyo kanang kandidato nga dili gyud mangaway, mao nay butari. Labi na ginang kandidato nga mahigugmas iyang kaatbang, mao nay butari. Kay mulambo kita diha. Ug kana gani sigig panaot na iksanas kanal. Basura man na kanang atong hunahuna nga pirming dautan. Mao na kanang mga asawa magsigdudas bana tungod lang kay nisikit-sikit atong mubo kay short nga silingan, magsige nakagkasuko. Basura ang naas imong hunahuna, dili gugma. Di ba? Kay gugma na as imong nahona, maingon jud ka, ang akong bana ba gi-share niya iyang gugma nako. Ang naka-share sa namong silingan nga mubo kay short. Nya unsa man na, limpyo imong kasing-kasing. Di ba? Si Kristo mao man na, tanawa katong gakulatan ni Kristo, galansang niya sa cross, unsa man iyang gisulti, Amahan ko, pasayloa sila kay wa ni masayod sa ilang gibuhat. Tanawa, limpyo kay ngunahuna ni Hesus. Nya muliwat mo na. Kana palit mong slat. Karon gani nanatay mga nahalin as of yesterday niabot nag
3,159 ka slots. Pakpak ka. Kanindot ana. Pero naapay 50,841 ka slots. Unsa may mahitabo aning og mahalin ning tanan, daghan kay mahitabo nga murag milagro. Una, nanatay napalit. Unsa may nahimo nato ron dinhi ba? Napalit nato mga yuta. Diris luyo, dias kilid, mga tukuranan man ni nato. Kanang atubangan, ang isugdan na nato nag-develop, kaparking na ta diha. Daghan sa tagbuhatonon diha, to pay Sambag Chapel, dako-dako to ilang yuta dito, mga 1,000 sa tukapin, ato sang gibayran. Unya, gipa trabaho pag nato ang kapilya. Makuha na ani kanini ang atong gikuan mo budget manig mga 24,500,000 ni cost ni kani mga yuta nga atong gipalit. Nya nanatay solar system na dia babaw atong atop. Operative na po na, almost 1 month na nga-operate. 2.5 million po na. Yan, apatay to koronong kumbinto diris loyo. Nindot kay ni, di ba? Ako nang ipakitang perspective na gahapon. Nindot ang atong kumbintog matukod, 25 million po na. So ang total mo total nag mga 52 million. Unya, nakabayad naman tag partial, mga 12 million naman ang atong na partial. So 40 million na lay kuwang. Unyag mahalin ni ang 50,841. Kung dunay 50,841 na tag 1,000. Wala. Sobra pag 10 million. Asa man ni ang 10 million na to ihata, ibutang. Padayono na to panindot ng atong grounds. Napatay to koronon diyang souvenir shop. Napay dagkutanan nga nindot. Himo patagbag-ong CR. Ato pa ng tarungon atong koral diha kanang inner nga perimeter. Tangan ta nagnindot nga mga grills. Lahos pa na ngadto sa tong dito sa karsada. Ito ng koralon kay napalit naman na nato diyang space nga 5 meters. Atong sa nang bayran. Nga napagitay mga entrance nga nindot kayo nga inigabot diris mga tao makaingon sila balay ginis Ginoo ano bang maka dito palas karsada makita na nila hala simbahan din ni Padong karon diha ang imong makita mga saging man mga isda di man simbahan mo na mahasaylo dito mga baboy linapa ay mo tanaw tiyanggihan ay ba simbahan sa tuwa dito pero butangan atong nindot kay entrance diha nya kanang mga naninda ato na nang ipahimutang nga may isang pagkapahimutang awa na simbahan na kanindot og mahuman na tanan perting nindotan nyang magdungan tag pamalit rog slot maliwat tas Ginoo sige taghatag mga Hunyo wa na hurot na ning 50 di man kay mo mutubay og mao na ni akong hisgutan hurot lagi hurot na lagi ni nya ini kahurot ani mga December wa na kaning tanan akong gisgutan wa na ni siya na in place na ni okay moabot ning atong halin 3,159 man ni moabot ning mga 12,000 or bisan ganing 10,000 pwede na ta makapasugod og trabaho diri sa Loyo sa atong aning kuan kumbinto di ba paspasin ninyo ugma abot ning 10,000 abutin na diang mga construction materials waman mo say klaro ingna inyong tanang parente inyong mga ginikanan na mga kuan mga anak ninyo pabutangi pamalitin nag slot haron maliwat tas gingano man tang mopalit man tag slot ma ang Ginoo nagsigig hatag yan ituong tas Ginoo kinahanglan muliwat pud ta niya magsigig itag hatag pila ra man ang 1,000 ikumparar sa imong 5,000 kuha ang 1,000 bilin ang 4,000 ug naa sa kay 3,000 kuha ang 1,000 bilin ang 2,000 ug naa kay 2,000 kuha ang 1,000 bilin ang 1,000 di na makamamatay ana nyag naa kay 1,000 kuha ang 1,000 bilin ang 0 mamatay ka na dili kay ang Ginoo muhatag nimo og 100,000 kay iya tong i-times og 100 times ang imong gihatag
alkansi kita na dili gyud. Nya mo na ingos Ginoo, makasabot unta mo nining akong pagsigig hatag ninyo. Ako sa nakasabot sa kung kada nako dupa na agyog ko'y kwartang makuha. Di sige sa kog hatag, apil na ning pagpalit og slot. Hutton gyud akong hatag. Nga naman, kahibaw man kung di jud ko mahutdan. Munang hutdon akong hatag, kay di man ko mahutdan. Kay naaman ang tuburan, the fountain of graces, the fountain of living water, ang Ginoo, ang Holy Trinity. Di ba? Nindog lang tayo. Murag wagin mo makonvince.